Maayo. Maayo. Wa man siguro itaw. Uy. Wa may nitubag bay. Ayo. Ahak maning kordapyahan ni. Wa man yun ni tubag. Ayo. Naa ka diya kordapya? Oy pre. Maayo kay ani ka pre. Gimingaw na jud kaayo ko nimo pre ay. Wala namang kay adto-adto diri uy. Ni ako kay nakoy nabati nga kuan mga istorya diya gikan sa mga marites. No unsa maning istoryahan ni nga. Nganong gipatuwag man ko nimo? Unsa man ang style nga mabulabog man pud ani akong asawa uy. Kapalong sekreto ra ng atua. Bulabog hinuunta. Ay paging ana mo agi-agi magkaanang mga marites diha. Alangan good pre ay. Buntis man good ko. Gago! Saon man ako ni uy. Na problema na jud kog maayo ba? Kabangi taon ko pre. Luwas sa taon ko. Saon ako ni pag sulbad ni akong problema uy. Tabangi taon ko pre. Wa namang gukoy lain masumbungan sa akong problema pre. Kundi ang mga marites na jud. Ha? Buntis ka? Ay binuang. Tagsara magita mo kagod nimo. Ay nayabag. Basig dili ako ang amahan anak. Yati ani mo eh. Woo! Mabulabog ko ani akong asawa ron ba? Sa maning style lang anong nagpabuntis mapugka oy. Wa man ka managang. Kapalong muna na mong paita niya. Madugangan pa ana ron imong problema. Na. May di yung ko magpasalig anang sagot-sagot ana imong problema na. Unsa man di ay imo kong paangkunon nga imo mga mahan sa ana imong anak. Unsa pre? Dili de ka managot sa ako ang problema pre. Nya unsaon naman na lang ning bata. Kinsa may mga mahan ani. Maluin taong ka sa ako, pre. Wala pa yay lain, Tictor Jack na ako, pre. Naunsa man ka, pre. Uy. Dili naman kamuunong sa ako. Saon na malang ni ani. Uy. May pa na lang siguro maghikog ko. Bahalag mamatay ka diha oy. Malipay jud kog mamatay ka. Bahala ka diha, bayhanaha ka. Anawa, timan ugma. Lakaw ko. Mao di ay tagsara ka mo uli. Nagkabuang day ka. Doy, ang tuba. Mauning angay nimo. Putol ang bata, mamatay.